Dalian ang kape na ko di adong. Pagulat ya. Saka lamuan na. Pagdali. Dugaya, oy. Mo dugaya. Dali ba? Ayaw, di ba? Mag-init dito. Mo dugaya sa kape na ako, oy. Yun. Dami ara galamay ha. Oh no! Kay dili ko ganahan og tamis. Oh no! Mo dugaya. Pagulat ko mo. Dugaya, oy. Imong ipuno. Hey! Kapit. Ngayon ko sa mga anak ron. Dali. Unsa man di ay? Mangaya na ba na ron? Madugay, magputi na ning mata niya. Mura niya kalabirang dangag. Naapoy ko sa diarang mata. Gong. Butang sa dia, daan ang layo oh. Sala asa. Dali mo'y dugay, ganoon. Gago!